3 verse 12. Mga anak, honor your father and your mother. Naapil ang mother. Ayun ang iskuti, pastor, kayo man atong ilaha. O atong atong mayo. Dili mahimong pamilya, nag-iskot ang pamilya kung wala inahan. Dili mahimong papa kung wala po tayo inahan. Di ba? Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land. Kamong mga anak, kinahanglan nga tahuro ninyo inyong amahan o inyong inahan. Sa laktot, tahuro ninyo ang inyong mga ginikanan. Ya pastor, what if og didaan ko pagsimba, tahuron gihapon? Sumara nimo, dako naman ka. Pag ingon gani, kinsa imong priority? Maguna-una hirom na kadayon ana. Di ba? Kay ang amahan mga igsoon nasayod na siya kung kinsa or unsa ang mga butangan makapahimaya sa Dios. So therefore pag ingon sa amahan nga ayaw tumani imong gusto, mutuo day ka? Amen. Mutuo ka dili? Ayaw tuo kay nga naman ang imong ama ningon nga ayaw. So pag imong ayaw. There is no boundaries. Wala na'y daghang pangsulti, wala na'y kuskus balongos. So anak, honor your father and your mother. Okay? Para nga mutaas ang imuhang kinabuhi. Mo na ni pagtaas kinabuhi. Ingon sila nga 75 man butas Biblia. Musubra pa ana. Mabot pa ka 100. Sumpayat pa sa Ginoo. No? Mingon ka na dili lamang ko anang taas ang kinabuhi, pastor, kay ug taas ang kinabuhi. Mana mag-ango-ango man punta. Mukhaon mo po sa itong kaugalingong hugaw. Di na lamang ko, ana. Pero, kung ang kabubuton sa Ginoo may matuman, mas intelihente pa ka. Kung ang Dios may mulongger sa imong kinabuhi, di ka mag-ango-ango. Amen. Kasi ganaan nga di mag-ango-ango. Palakpak sa Dios. Hallelujah. Na naman, dili ang doktor may mulongger sa mga adlaw sa imong pagkatao. Ang Dios, that your life, that your days will be longer upon the land which the Lord God is giving to you. Dili ni pulong sa tao mga igsoon. Pulong ni sa Dios. Kung hinungdan mga igsoon kung ang mga tao God-fearing, patasan sa Dios ang iyang kinabuhi. Pero bisan unsa kataas ang number of days nimo din sa kalibutan, nalagyapo na kinituban. Because ang atong kinabuhi din hindapita mga igsoon, limitado lang. Ang bot pasabot diha mga igsoon, pwede ni siyang ingon nato sa ato ang physical, pwede po sa atong spiritual. Kung magunsa naman nga daghang kag sakit, unya kabubuton mo ba na sa Ginoo nga tagaan kag taas ang kinabuhi? No? Dili gihapon. Right? Pero ang bot pasabot diha nga puno ta sa pag-amuma sa Ginoo kung gi-honor gitahod nato ang atong mga ginikanan. Absolutely, the Lord will always be upon you. Nga naman mo direct man siya nato. Ang Dios nga imong Ginoo maghatag kanimo og taas na kinabuhi. Nga naman, kay gidaghan sa mga tao karon, dili nila ma-enjoy ang kinabuhi. Nga naman, dunay may mga sakit. Di ma-enjoy. Pero ano sa mo ma-enjoy ang kinabuhi? Kana kung wa kay sakit. Ngunay usa sa pag-enjoy nimo sa kinabuhi. Right? Napoy uban manggawas takdan lagi sakit. Right? Nang bisan asa tawo tay kapilian mga igsoon, ang importante nga swerte kanang nga kuanta safety ta, free ta na ragyos presensya sa Ginoo. Amen. Palakpakan na to si Lord mga igsoon. Hallelujah. Happy na. All right? So sa pailain, napa din he. One of the highest, tanawa ni ha? One of the highest representations of the image of God is a family serving each other. Ha? Pamilya na Dios nun og malipayon. Take note, na ay family karon nga di malipayon. Kana mga tao nga makita nimo sa Facebook, nga sige ingon, hello world, hello universe, hello Philippines. Deep inside ana di na malipayon. Ano sa tamalipay? At tinuod nga kalipay wala aning kalibutan.
ang tinuod nga kalipay naa sa Dios. Muna hinumduman nato. Ano man, matreasure nimo ang tinuod nga kalipay when you have a family loving together. Naabay usa ka malipayang pamilya nga wa magtingganay. So kung kita karon usa ka pamilya, mga igsoon, bisan asa ta makita, kaila jud ka nako, kaila ko nimo. Amen. Pero kung magkalimtanay na ta, asa pa may pamilya diha. Ang pamilya nga gisgutan din mga igsoon is a general family. The first family, katong imong prosesong family, imo siyang amahan, imo siyang inahan, ikaw anak, family na. Nga naman ang family is the basic unit of the society. Pero wala na nag-end dira ang definition. Wala ni matter diha ang definition. Pwede po na po gitawag na itong extended family. Di ba? So diha mga igsoon mumarka mga igsoon ang pagka-valuable, ang pagka-treasure sa usa ka butang tungod sa pamilya. Nga naman, highest representations of the image of God. Di ba? O nga naman nga ang Dios. Nga nung nagtukod siya o nga nung iyang gihimo una si Adan. Nga nung gihatagan niya og iba si Adan. Nga naman, tungod kay nakita sa Dios nga dili magmalipayon ang usa ka dili matawag nga pamilya kung usa ra ang iyang itukod. Di ba? So meaning to say, ang Dios mo hinungdan ni tanan naa sa iyang mga plano igsoon. Naa sa iyang mga plano mo na nga ayaw guba ang imong pamilya. Sa usa lang ka mga pulong naghihiluan mga igsoon gikan sa lala sa kaaway. Apan walay lala nagipana nagibutang sa kaaway kung naa lang gyud ang gugma sa Dios na muhari mo pataliwala nimo og nato labi na sa imong pamilya. Ayaw ibaylo imong pamilya mga igsoon sa mga tawo nimo kailhi sa unang panahon nga ni kalitrat abot sa imong kinabuhi. Ayaw nga naman makaguma sa imahe sa Ginoo nga naa nimo. Tanawa, representation. Right? So kinahanglan nga ang imong pamilya nga imuhang pundaron uban sa kabubuton sa Ginoo. Kauban ang Dios sa imong pagpundar. Nga naman, the image of God is a family serving each other. Next, families needs are priority. Ang gikinahanglan sa pamilya, na unsa may priorities pamilya mga igsoon, kaning ilahang tawag og bonding. We should not comfortable of the idea of serving many and ignoring your family. Napoy uban nga pugihan na kaayo nga mo atiman sa daghang mga pamilya pero ang iyang kaugalingong pamilya watak-watak. So, are we a good example? Dili. Dili effective. Muna nga ato usang i-cure ang pamilya. Atong sulit nga pamilya mga igsoon. I am talking to you as your father and ikaw akong anak. So muna'y family diha. Kung may tungod sa general, holistic, how about sa church? How about sa church? So, as a family, dapat you are concerned. We are concerned to each other. Kabaluta. No? Asa ta mo lugar. Kabaluta og unsay nahitabo. Kabaluta. So that's why dili nato dapat una gyud ang atong family mo nang family is love. Una gyud ang family before ta mo adto sa uban family. Amen. Nakuha ba nato? Ngaigsoon? Alright. So sa atong conclusion, Joshua chapter 24 verse 15. Kung dili ka mo andam sa pag-alagad kaniya, kisa man kaniya, ang Dios. Kung dili ka mo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw. Take note, pagpili karong adlaw. Kung kinsay inyong alagaran, ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia? O ang mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon?
Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Daghang mga suhestyon nga imong nadunggan sa imong paglingi sa imong wala o sa imong tuo. Bisan na gani sa imong pag-ari dinhi sa church, daghang kang nadunggan. Pero ayaw sila og paminawa. Ang imo gihapong desisyon ang matuman. Nga naman, it is your decision. Labi na kung imong nadunggan nga ang Dios mo'y nagsulti nimo niini, padayon na. Mao ni ang prinsipyo sa usa ka amahan nga mao si Joshua. Ikaw karon nga mahimong Joshua's kinabuhi as a father to your son and daughter sa imong mga anak, na ikaw ug ang imong pamilya, para nga naatay mabuo nga lig-on, Diosnon ug malipayon nga pamilya. Yang yung antanas pagpanindog. Kita karon mga igsoon, diri lang ang mga amahan mo ay gisuginlan ining tanan. Kung dili, kitang tanan mga igsoon nga niaging pagkaanak, usa ka dako kayong responsibilidad nimo og nako mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nga iyang gisulti sa dili pa lang dugay. Atong alagaran ang Dios bilang usa ka dakong pundasyon na nahimo tang usa ka amahan, nahimo tang usa ka pamilya nga adunay integrity, adunay gugma nga gikan sa Dios. Ang usa ka pamilya, ang imong priority dili ang mga butang nining kalibutana. Ang atong priority nga mao mag-alagad sa Dios. Bisan unsa man ang makuha sa mga tao nining kalibutana, bilang usa ka amahan, apan kung mawala ang iyang connection sa Dios, dili o dili kini magpalampos. Sa imong nahimutangan karon igsoon, gusto sa Dios na imong pamalandungan ang gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi, aron nga maka-build up tag lig-on, Diosnon o malipayon nga pamilya. Ug mao kini ang duties and responsibilities sa usa ka amahan. Ang Dios mismo mo instruct o may direct sa atong makinabuhi. Bisan asa man ta dad-on mga igsoon, bisan asa kita mo adto ining sulok sa kalibutan, maminaw ta, buhaton ta unsa gipabuhat sa Dios kanato. Hallelujah. Pwede mo makaampo sa inyong kaugalingong mga pag-ampo, kutob sa imuhang pagsantob sa imuhang mga panguna-una. Samta mag-ampo ako, magpasalamat sa Dios. Hallelujah. Ikaw ang Ginoo nga mong gisampit karong mga orasa. Ikaw ang Dios mo ay nagdisenyo sa kinabuhi. Bisan pa Ginoo Dios sa usa ka malipayon, lig-on nga amahan. Ikaw Ginoon Dios, among Dios na nagsulti ang pasinatin sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Padayon ka Ginoo nga magkupot sa kinabuhi sa mga amahan. Diin Ginoon Dios mo kini magagiya sa ilang pagkinabuhi bilang pag-build up, pagtukod sa usa ka malig-on, malipayon nga pamilya. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios manguna kanunay kanamo, kung imong mga tingog kanunay o Dios namong madunggan sa among paglakaw sa among wala, paglingi sa among tuo, paglingi sa among wala, o isan pa Ginoon Dios sa among pag-move forward. Ikaw ang Dios, hallelujah, kanunay Ginoo magbimayan sa matag usaw sa kanamo. Kay ikaw ang Dios, hallelujah, nagsaad Ginoo nga kami tanan ni Dios hatagan nimo binugta sa kinabuhi. Sa diyang among kang gi-honor bilang among amahan nga naa sa langit, bilang among mga ginikanan, bilang among Dios, o kanimo Ginoo wala mi mabuhat kung wala ang imong giya, kung wala ang imong tabang. Salamat amahan nga ikaw ang Dios pundasyon Ginoo sa tinuod nga pamilya. Aron ang kining mga amahan Ginoo as an earthly father, adunay mabuhat Ginoo Dios sa paghimaya sa imong buhi ngalan Ginoo. Lord, we glorify you. Lord, we give you praise. Lord, we give you honor, Ginoo. Sa pagkuha sa itong halad,
sa atong mga ikanapulo at kay nunay hinumduman nga ang una natong gihalad sa tumboy nga Dios mo ato ang kinabuhi. Okay, pinaka-importanting halad ang atong ulatan sa kaugalingon. Muna nga gikinahanglan jud nato simbahon ang Ginoo kay ato gihalad ang ato ang kinabuhi. Kini ato mga tinipid nga kinitaan mga igsoon usa lamang kini kapag halad kun usa ang isulti sa imong kasing-kasing. Kay dili kita makahalad kung sumahin ang ato ang kasing-kasing niini. Muna kinahanglan mo halad nga dunay kalipay sugod sa atong kasing-kasing. Samtang atong gawiton ang sekreto sa panalangin ato halad sa kinasing-kasing nga puno sa kalipay ang ato ang tinipig sa mga kinitaan ang bunga sa mga panalangin. Ta sa langit. Igsoon. Ang Dios maghahatag og panahon nga makaadto na gyud ta sa langit. Igsoon. So ato jud kanunay hulaton ang kabubuton sa Ginoo. Padayon ta aron ta makaadto sa langit.